Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bayad ko kaimbag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. kahit Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Alan. Dear Priscilla, ngayong adlaw kaniyong tanan, sukin ti paminaw sa kuinin tulumanon bagong bayani. Ako si Alan, usa ko ka OFW, ug nagtrabaho ko sa California, isip usa ka security guard. Dili maayo ang dagan sa aming kinabuhi sa naapa ko sa Pilipinas. Og nahibaw ko nga kung dili ko mulad ka, way kalambuan ang among pagtuyo sa kong pamilya. Mahalag pinangga kayo na ko sila. Mong andam kong sakripisyo, matagalan sila og mayong kaugmaon. Sugdon ko ang sigilanon sa naapa ko sa Pilipinas. 99, 100, 101, 102. Ay. Alan? Oh, Dong, day. unsay problema? Mo na ni ang naibilin sa kong sweldo, day. Uy, hala. Diba sunod semana pa man imong sweldo? Oo, day. Di na gini mahimo. Kinahanglan lagi kong mangitag laing paagi yan eh. Og trabaho na sad gyud ko, Dong. Maluoy ko nimo nga, ikaw rang usang nagsigig trabaho. Mo'y nagsigi og paningkamot. Sakit man daw sa kong buot nga mo trabaho ka, day. Pero, wala tayo mahimo. Pasensya na ka, day, ha? Uy, sa pa yan, Dong. Mauna diha. Kapila bitaw ti kasultihi nga patrabaho lagi ng asawa di mo. Dili sad ka. Ma, nisabi kong lita nga hatagan ako siya hayahay ang kinabuhi. Bisag nagkalisod-lisod na ka, mao ba? Ma, Pag tinabangay mo, aron mo hayahay ang imong kahimtang. Saon, gipangga man sa guna di mong maayo imong asawa, god. Tanawa, murag na pungkol. ma. Tibaw kadlaw na kong nagsigig panimpyo din sa opisina. Grabe ka hagos lawas pero ang sweldo, puwerteng gamaya. Di jud lalim ang trabaho. Pero di ko masugot nga. Ngunaanin na lang ko permi. Alan, Sir, may isugo ka na ako, sir? wow, uy, wala gani kay pahuway, mapasugo, pagyo ka. Bila na akong may isugo ka, sir? Bilib kay ko nimo, mayaw kang trabahante. Kugihan ka. Salamat, sir. Sigurado ko nga pohon, layo ka o maabtan. Gulambo gyud ang imong kinabuhi tungod sa imong pagkakugihan. Salamat kayo, sir. Dong, nahibaw ko nga dili maayo nga ako mo suggest nimo ani ha. Oh, nga naman, day. Na mo ko ko'y nakita nga na i-hiring para sa laing nasod pa. Oh. Basigaran ka mag-OFW. Ha?
mo trabaho ko abroad? Usa sa gikahadlukan ako, Priscilla, kanang malayo ko sa kong pamilya, sa kong asawa ug mga anak. Mga bata pa sila, ug dili ko gusto nga wa ko sa gayon nga magtupo sila. Pero way asinso akong kinabuhi kung wa ko'y buhaton nga kausapan. Kana kung okay rin mo. Day, unya ka mo. Nahibaw ko nga lisod. Pero maning kamot may dinis mga bata. Ako'y bahala nila. Una-una sa kong nagumayo, ha? Ayog dugay-dugaya. Kay basin og mawa ang hiring. Sige, day. Naglibog pagid ko kung unsay angay na kong buhatan. Kinahanglan ko mo sakripisyo. Bahala na. Di ko pwedeng mutalaw. So, ayan ako pang-apply. Sir, may hapon. Oh, Alan? Oh, diba? Toby? Uy, kumusta? Okay na. Musta naman kawin? Kaya na kung nakakita ni mo. Niyan na di ka sa barangay nagpuyo. Oo. Nangita kag trabaho, no? Tabangan ka. Tinuod ka ba? Oo. Gibala ni mo. Dali, pilapisa niyo. Onya, unsay balita? Manawag ram ko na sila na ako, ma. Maayo untag manawag yung tinuod. Unya, manawag kay nadawat ka. Dili para balibaran ka. Ma, positive lang ko ma. Tabangan mo si kong Toby. Angay lang yun. Kay ikaw may nagluwas sa iyang anak, di ba? Baga rasat kay signaong kung dili siya mutabang ni mo, oy. Ma. Wapag gid manawag sa Toby na ko. Usam kay balita. Pasig ko, siguro ko madawat. Maong wala na ko tawag. Alan, Sir? ato ako sa opisina human sa imong duty. May importante kong isulti nimo. Sige, sir. Apit naman mahuman ang imong kontrata, di ba? O, sir. O gusto na mo nga himuon kang regular employee din eh. Patasan ang imong sweldo. Tinuod, sir? Oo. Gituyo na nagko aron nga pagsiguro nga dili na kamubiya sa among kompanya. Anugon kayo kung usikan ang usa ka trabahante nga sama ka kugihan nimo. Salamat kayo, sir. O niya, ang imong gi-applyan para sa laing nasod. Wapa mo sa to'y kasiguruan, day. Ninawag. Number, man eh. Hello? May, congrats! May employer na ka. Ha? Sa una, makontento na gyud ko nga makakaon ang ako mga anak ug malipayon mi sa akong asawa. Malipayon na sad kaayo ko, ana. Pero nagdagan ang panahon, makaingon ko di ay ka nga dili pwede nga hangtod-sangtod dalang kang ingon, ana. Nangita na ko kausaban para sa akong pamilya, sa among pagpiyo. Ug atong higayuna, atong tungura, kinahanglan kong mo-decide kung mas piliud ba nako ang malayo sa akong pamilya. Gamay nga sweldo, pero naara ko permi para nila. O niya, ang imong gi-applyan para sa laing nasod. Wapa mo sa to'y kasiguruan, day. Ninawag. Number, man eh. Hello? May, congrats! May employer na ka. Ha? O niya, sa may plano ni mo. Naglibo pa ko, day. Dong, nahibaw ko nga dili-dali nga malayo ka na mo. Pero samot kalisod ang atong kahimtang. Kung ingon ani na lang ta pirmi. Day. Bisag kita pang duhang nagtrabaho, dili gyapon ka paigo sa itong mga panginahanglan. Sa mga bata palang daan, kuwang naman gani kaayo. So buotin mong ipasabot, day. Mularga na lagid ko. Kung asi makapausap sa dagan sa itong kinabuhi, dong. Mo'y atong piliun. Day.
Ano kon? Pasensya kay sir, ha? Nagasabot ko. Anong na lang ko ang trabahante sama nimo. Pero sakto sa dang imong desisyon para sa imong pamilya. Lagi, sir. Salamat sa pagsabot, sir. Kanus am dito, gamular ka. Uy, kadali good. Naana day dayon kay schedule? Sunod buwan man gidayon? Oo, ma. Kipaspasan man para makalarga ko dayon. Unsa may trabaho nimo dito, nak? Ug asa man kang dapita? Sa California ko, ma. Security guard ko dito. Mao ba? Pag-amping dito, nak, ha? Oo, ma. Sure ka nga, dili na lang ka magpahatod na mo. Sure lagi ko, day. Basig mag-uulo niya akong samot. Di na ako makabadayo larga ini. Mahal kayo ti katong. Pag-amping ko tito, ha? Ug dili mangitaglain, ha? Ha? Day, di ko makahimo na, eh. Dili na ko usika ng akong pamilya para lang sa temporaryong kalipay. Sige na. Lakaw na. Ay, nainyos ang gibati, eh. Una ni din bation sa mga tao nga manimpad sa lingaso, no? Kulba nga wa ka makasabot sa mga gibati. Naloko kung unsa makahi dangatan ako dito. Pero sama sa uban, niya nang ko sa airport. Upadayon lang ko. Mao na ni. Wa ni atrasay. Ingon anak ko, Priscilla, bisag na apa ko sa kalisod, pero positive good gapon kaayo ko sa mga posibleng mahitabo. Kaya ang naghatag og kusog ug kaisog ka nako, mao ang akong pamilya. Nagkalargar ka? Wa pa bay. Nagpaabot na ako sa oras. O may noon. Ang pingito ba ya? O bay. O unta, mausap na imong kinabuhi dito. May na lang, makabawas ko ginagmay sa imong kaayo din na mo. Labi na gyud sa kong igsoon. Tinuod gilay kang amigo bay. Ay, kalimti na to, eh. Today. Ato ka istar sa kong igsoon, ha? Aron di na ka magabang-abang og bahay dito sa California. Kay grabe kay kamahal ang abangan dito, eh. Oo, sige bay. Salamat. Sa kayo plano. Paano kung muli ni Isbitanan? Nilukay ka noon. Mupiyong na ako. Lord, ikaw di bahala na ko, Dam. Giyahi ko. Huwag hasta mo kong pamilya, Lord. Ayaw itawang pasagdi. Kaya wag ko para mo protektahan nila. Isali ko niyo ang tanan, Lord. Mauna mong kwarto, Alan. Salamat, Ali, ha? Okay ra ka din, eh? Okay na. O, pasensya kayo nga. Nagsamok ko ninyo. Way sa pa yan, uy. Kaysa mag-abang pakaglain, patay kas kastuhan. Sige na. Ipahimutang na na yung mga butang aron makapahuay na ka. Sige. Salamat kayo, Ali. Salamat in taon kay luwas kang naabot ni Hadong. Nagpahuway na po ko dahil kay mo-duty na ko. Sugod ugma. Good luck sa imo duty dong, ha? Og di man love kayo ti ka. Love kayo ka na mo sa mga anak.
Love sa kita mo, day. Kanindot sila mo din sa California eh. Lahi na ganing ni Asling naso na. Oh, mag-roving na day ko. Lahi am din din eh. Di sama sa Pilipinas nga magpundor kag usa ka lugar. Dinhi sa California, kinahanglan ming magtuyok-tuyok sa palibot. Aron makamonitor mi taro. Ang pahalag hago. Pahalag kapoy. Ang importante, saktos bayad. Dakog sweldo. Oh, diyan naman day ka. Hi, Ali. Pagilisan niya dito ka. Igosad nga, mahuman kong suka din eh. Ha? Nagluto ka? Diba, Ali. Ang tanda ko ba nga nung makauyab? Maayo mo ka mo atiman. Kay, wa pa man maabot ang para nako. Swerte kay ang mamahimo ni mong bana. Swerte kayo ka. Butan, ug maayong maatiman si Ale, dugay naming suod tungod ni Toby. Pero mura ko gipatig kakiwaw, sukad nga mura ko niya gipadungog-dungog og istorya. Kining manimpad ta sa laing nasod, ug may ibilin tang pamilya sa Pilipinas. Kinahanglan gud nga doon na mo'y pagsalig sa usa-usa, kay dili lalim nga malayo sa pamilya. Ug ako sad isip mooy nilarga, gusto sa akong hatagan kalinaw sa hunahuna ang akong asawa. Pero dili sa nako pwedeng itago niya ang kamatuoran nga kami rin duha ni Ali ang magpuyo sa usa ka bahay. Wa mi malisyan ako, kay dugay na sa kong kaila ni Ali. Pero nakadugay, murag gipati na ko nga kiwawan ako ni Ali. Ilabi na nga siya mismo mo nagatiman ka nako sa diyang nadunggapan ko. Ug maglisod ako palipad kung may ihangyo siya. Welcome home. Oh, nag-unsa ka, Ali? Nagpalito mainom. Tagay ta? Oh. Ha? Pero, Ali, di mangod ko manginumay. Sige lang, good. Alan, gusto kong malingaw karon. Please, ubani ko. Sige na. Sige. Sa gatagali mo gi-play nga music, no? Kana pa sa taong tukara. Uy, mo magkaraang tao, Alan. Nimingam ta sa ato. Pinas. Mamali. Matagong linggo. Tawa ko din mo. Ang ngayon, manday ka mo sayo o ginanggaw, no? Ay, munda na ko sa iya, may. Mangluod na gidayon. Wow, good. Mulig ko na ko kay... Lipong ko na. Para ko eh. Mauna. Dili pa gani ka anad og inom. Magsige pag yung kaglihok diha. Lagi. Ali, thank you, ha? Salamat sa pagkatimana. O, nalingaw kay Koron. Alan. Oo. Ang siya. Alan. Ali, matuog ko, ha? Salamat. Ay, natagaw ko yung utok ng duty na. Kasama ko si Ali sa mga nga. Sakit may tabuon. Huwag pa nakupog niya nga ang kawilingon. May tabo ka na mo. Ano ko na una mo, Ali?
May asawa ko. May pamilya na ko. Hindi ko pwedeng madasa tentasyon. Maglikay na ko ni Ali. Alan ka dit, sagod. Unsa man? Ngano naglikay man ka nako? Ha? Wa man. Ayaw paglimod. Nakasabot kasi mong mga lihok, Alan. Ayaw digbuhatan ako. Please. Ali. Na-in-love na ko ni mo, Alan. Ali, sorry. Ayaw pag-sorry. Wa ko magmahay nga ninahitabo na to. Pero nano ko'y pamilya. Nahibaw ko. Pero dili sila mahibaw kon why bisag usa nga musulti na to, di ba? Mao to'y unang higayon, nga natintal ko sa laing babay. Nagilty yun kaayo ko. Sa akong asawa, kay nagasa ko niya. Pero ang kuno na ko, nga hinahinay na sadog kahug ang akong pagpati dito ni Ali. Nagsikig chat ako si Ali. Lituan sa guno ko niya. Paborito na kong pagkaon. Unsa sa ganit chat niya eh. Hala, si Lita ang pining nag-chat. Buhi pa ka? Or basin o wak na lagod kay planong mo chat na ako. Wala. Tuloy. Huwag na bili kong maka-chat ni Lita. Ako na siyang tawagan. Unya, inikulit na ako. Abi na ko nakalimot na ka na mo. Nabisi lang ko, day. Busy ni Kinsa. Unsay, busy ni Kinsa? Busy ko sa trabaho. Day. Bahala ka, Alan. Ayaw lang yun kasi og binuang. Kaya dili ko magduhag-duhag pakigbuot ni mo bisag may anak pa ta. Oh, day, Lita. Pasig tinuod sa binuang ka diha. Nung murag natukan man ka. Iyay, pagtarong na ba yoy? Binuang ka ni Lita? Bay, nakasa ko niya. Ha? Kisa may lain mong babay? Si Ali. Ako iksuon? Oo. Okay ra. O yun nakuha na bay. Bay, Toby. Ay, Miss Ali. Mingaw lagi. Basta, ako rin bahala lagi. Sige na, bye na. Manawag lang unya ko kung kanos ako makikita ni mo. Kisa tong imong kasturog cellphone? Alan, uy! Kisa to? Ganina ra ka? Dali, niara diri imong pagkaon. Ali. Pag-ilis na lang samtang magsukad ko. Sige. Tudagin ako nga nasigitag ko na ko na. May laing uyab si Ali. Kinsa ni? Hello? Alan? Kinsa ni? Si Ed, uyab ni Ali. Palayo ni Ali, ha? Kasabot ka? Palayo niya. Wa ko magdahom nga dili lang day ako mao'y nagpinuang sa kong asawa. May uyab sa di ay si Ali ug nagpinuang siya sa iyang uyab. Pero ang akong kikabalakan nga mahibawan ni sa uban ang bahin kanamo. Kung sa una na kong paglarga, puno kay ko sa paglaong. Karon puno na ko sa kaguol o pagmahay. Pagmahay sa tanay sayup na kong pinuhatan. Nagpadako sa kong kahuyang atong higayuna. Ug naningkamot ko karon nga mabalik ang tanan. Pero ang nakalisod, ni anak ko sa layo. Ug dili ko dali nga makauli sa Pilipinas. Grabe ko ka-down anang higayuna. Pasalamat na lang kani ko, kay naapagihapoy ni tabang kanako nga Pinoy nga kauban nako sa trabaho. Doon ka na lang muna matulog sa apartment ko. Sigurado ka? Oo naman. Salamat ha. So, sino ba magtulungan dito? Kaya tayo lang naman di ba? Maraming salamat talaga. Feel at home ka na lang dito ha. Salamat talaga pare.
Huwag kang mag-alala. Pag makakahanap na ako ng ibang malilipatan, aalis ako agad dito. Huwag mo isipin yan. Huwag kang magmadali. Hindi madali makahanap ng matitirahan dito. Si Mama. Sagutin mo muna yan. Doon muna ako sa kusina. Sige. Ma. Anak, unsa man mo? Nagbuwag na mo ni Lita? Oo. Naibaw lagi ka, Ma. Ay, ang og dili mahibaw. Nga nakitaan man ako silang duha sa iyang laki ganina samtang nangumpra ko sa mall. Unsa? Naano siya lain, Ma? Uy. Ahit ka diyot ha. Para mo tuo ka, sendan ti ka og picture. Naka-picture man ko nilang duha ganina. Sige, Ma. Magpaabot ko. Sige na. Bye. Nasayop lang untas, Mama. Muna siguro ni picture. Diba? Si Toby. Siya ang lalaki ni Lita. Hello? Hayop ka? Traidor kang dako? Ano na pagbumambuang bay? Ha? Sa kadagkag babae, Toby? Si Lita ba yan? Sorry, bay. Dito ka mapasaylo, Toby. Hayop ka. Magmahay ka ng imong gibuhat nako. Bantay lang ako. Hayop sila. Nagsuko-suko pas Lita nga nagbinuang ko niya. Pero otro sa di siya. Milagro kinanawag. Hello? Mahimo ba? Ayaw ka pilas-pilas, Toby? Gisugo ka niya nga tawagan ko? Wa. Ako ning kagustuhan, Alan. Pero ako makauyon nga, imong gibaharan si Toby. Lita, una ako no. Kung ano gibaharan ako siya, ha? Tungod sa iyong gibuhat. Gusto ba unta kong makikuli ni mo? Gusto kong mabawi ni mo. Pero mo ading nagsalig ka, kay may laki na di ka. Pwes karon, nahibaw na ka. Dili o dili ako makibalik pa nimo. Lita. Mura kong mabuang sa kasakit atong hikayuna. Sakit, grabe kasakit ang akong gipati sa diyang naibawan ako nga wa na gud mityan sa Lita. Ug ang nakasakit kay ako mang amigo ang nakatag-iya kaniya. Mas mayong maglako-lakaw sa ako din gawas. Narumbog na wala akong utok. Kaya wa naging ko mahibaw kung unsay akong buhaton. Mahal pa na ko sa Lita. Mahal kayo. Pero unsay buhaton ako para magkuha na kong balik ang ipagsalig. Ang pagkagnaw, nanawag pa. Unsa pa may tuyo ni mo, ha? Gusto na mong ipanaw na ko nga ikaw na mo itag-iya sa kong asawa o mga anak, ha? Silo ako, bay. Nagmahay sa kuskong gibuhat. Sino bahay? Hindi ko matuon ang humay. Kay kung tinuod pati kang amigo, bisag silita pa mo'y manintal mo, di ka mo patol niya. Pero sige buhati mo. Nagpahimos ka sigayon, ngawa ko niya. Silo lang ko. Siguro mapasaylo lang di ka kung makuha na akong balik silita. Bay. Ay, naya ni wako jote eh. Niyar ko sa bahay. Di man busy ang akong utok. Sige na ko guna-una sa akong sitwasyon. Makalingaw na akong Facebook eh. Diba? Ano saan yung balita? Naglinog sa Cebu. Gusto gagalinog. Napay na nga matay. Sila kas mama o sila silita o mga bata.
Akong tawagan. Di na ko sila makontak. Ginoo ko. Apektado ba ka sila? O sila kinihitabo nila. Ayaw lang taon, Diyos ko. Unsa na orasa, pero way ni bisan kinsa nila. Ang nikontak na ko. Unsa may buhaton ako. Umuwi ka. Ha? Sige na. Kailangan ka ng pamilya mo. Magpaalam ka na sa ahin natin. Sige. Ginoo ko. Huwag kabutangan ang akong kakulpa. Walang tay dautang na hitabo nila. Ilabi na gud sa akong mga anak. Ginoo ko. Nahagsa ang akong bahay. Si Papa. Pa, diyan ako. O sa'yo na hitabo, ha? Imong pamilya ko, Elita, ug ang mga bata, natatugan sa inyong bahay. Utsa? Natug siguro sila tungunan tanong. Yan ang inuman. Huwag silang magagawan. Apo! Lita! Mga anak! Sakit kaayo alang kanako nga nilarga ko para sa akong pangandoy sa akong pamilya. Pero karon na uli ko, pero wa na sila. Mas nadawat pa nako nga dili nami mag-uli ni Lita basta buhi lang sila. Pero uhay na ang tanan. Dininalang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Alan.